Karong adlaw pormal nang giinagurahan ug gibuksan sa publiko ang bagong Land Transportation Extension Office dinhi sa Naga City, Cebu. Kung sa una kinahanglan pa nga mobiyahe og layo ang publiko sa Naga City, Cebu aron makakuha og kinahanglang mga rekisitos gikan sa Land Transportation Office or LTO, apan karon dili na. Kini tungod kay adunay bagong Land Transportation Extension Office ang syudad nga anaan himutang sa Barangay East Poblacion. Nining Huwebes, Hulyo 20 sa kasamtangang tuig, mismo si LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II ang nangunay sa pagbukas sa bagong Extension Office. Kauban sila si LTO 7 Regional Director Glenn Galario, Naga City Mayor Valdemar Chong ug uban pang opisyales sa LTO. Ang layo-layo pa ang pupuntahan para lang mag-register, para lang kumuha ng lisensya. And now because of our outreach, ginagawa sa Region 7, nagtatayo ng mga opisina sa buong probinsya. Dinalapit na po natin ang serbisyo sa tao para hindi na po sila mahirapan. Nasayran nga ang maong opisina mauna ang ikalima nga Extension Office sa Central Visayas ug ika-33 nga buhatan sud sa tibuok rehiyon. Lakip sa maserbisyong idalit sa LTO Extension, mao ang vehicle registration, pag-apply og student permit, new license ug uban pang serbisyo. Renewal sa registration, renewal sa registration of kaning miscellaneous, particularly mura sa district office. Samtang ang amahan sa syudad nga si Mayor Valdemar Chong mapasalamaton sab sa suporta nga iyang nakuha alang sa maong buhatan. So again, salamat kayo with the support of the City Council. As always, the City of Naga will always welcome any services from the government that we will be extending to the people. Lakip sa mga makapahimulos sa maong opisina, mao ang mga silingang lungsod, sama na lang sa Milanilla ug San Fernando. For those taga-Nagasad nga hoping ta nga this one way nga auto ning gi-establish is para ang taga-Naga di na kayo maglisod. And for those also nga neighboring towns di sad maglisod nanay dinis dool sa ato. And second na kung benefit ani is na ang economic activity doon na gay mga hintaw na anay mga economic activity kaya mga kananan din mahimo na ani mga mao na. Nasayran nga ang LTO 7 mao'y labing daghang natukod nga opisina kun itandi sa ubang rehiyon sa nasod. Alang sa Dios ug sa pinalanggang nasod Pilipinas, kini si Genevieve Ocampo, DYAR SMNI News, Cebu.